Buntag naman di ay. Hala, uy, kabit, jud mo Christian, uy. Crush kita ka. Kisa na. Ako to, ang nagmamahal sa'yo. What? Pamilyar, bay. Hey! Pre? Pre, kamusta? Kamusta ka? Ay, ikaw mo din na, pre, gilasgawan. Ano di naman ka nagpunto? Gisundan ti ka. Unsa, pre? Wala, pre. Bantayan ti ka, hubog biya ka. Oh, grabe, salamat, pre. Concern yung kay kasako, ba? Yes, uy. Ampingan kay gamiton. Unsa? Unsa gamiton? Gamiton, pre, oy. Nabay tayo dulo og basketball. Tira pa ka sa kuwang. Saan mo tira? Ganun sa lubot mo na. Sa ring ba? Sintulo sa kubayot. Ikaw, pre, ba? Duda na ko na mo, ha? Pre, pahuway sa. Hubog kay kalayo pa kay kag ulian, oh. Unya, asa pa mo kumahigda dire? Pwede dire, pre, oh. Oh, no! Interior, mana? Sa pagtunan mo sa kuwa, patay? Ako ba, patay? Patay na patay sa imuha. Yahoo! Bayot ka, pre. Kamilos na ka sa kuha, pre. Igo ka sa kumot, kuyapan ka ron. Wala, pre. Laki gano'n ka, pre. Boy ko, pre. Katilo kang sumbag sa darna ron. Gangster! Gangster! Pantay ko, pre, ha. Pahuway dia, pre. Pahuway dia. Bugha! Dami ato, eh. Hop. Ganihara mo dire? Ganihara. Nakita na mo imong tirada. Ay, suga! Pagtarong diya, hayang ka ron. Kabalo na may usay tirada nimo. Grabing bayuta ba? Bayot ka ha? Aras ka, ubugan ako. Ay, nakaulian ni bay. Pre, mananay ko, pre, ha? Oh, no! Ano kung ginag? Hoy, kung tinuot mo, amigo. Di mo manugaan, ha? Di imtugan. Tagay sa me. Sag 500 lang gud. Pagpuyo mo, baka kwarta. Di ka mo hatag ha. Boss! Asa siya? Boss, naa dito. Ali dire! Mga tiger mo ba? Ali dire! Ay, ito, kita mo yun. Mga palis ko rin yan!